The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone, especially our subscribers sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ano sa kita ning lain sa mga adlaw nga pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ug agi kini og sumpay sa atong gibiyaan nga pagtuon bahin sa pagsakgaw sa simbahan, the rapture of the church. Okay? Sa langan ikaw nga magtutuo, andama ang imong kaugalingon. Pinagi sa sugid sa tanan nimong mga salang nabuhat nga adlaw ngadto sa tubangan sa Dios Gamahan. Aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug andam no sa bikaw sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo dili magtutuo, gamita ka na imong kabuoton sa pagdawat o pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Okay. Sa wailangan, padayon ta sa atong biyaan kagahapon. Naonas tanan. Di na nag-ingon nga dito sa tribulation period, kano saan nila may tabo? Human gyud sa rapture. Ang tribulation period nga 7, literal ka ng 7 ka tuig. Okay, dinhi sa kalibutan ka na may tabo. So, dihay nag-ingon nga dito lagi kuno sa tribulation period, polos ngit-ngit, ngiob, madulom dito ug way kahayag. Now, listen. Si Moises ug si Elias uban sa 144,000 ka mga saksi o mga ebanghilista, kadto lamang sila ang nagadas kahayag ug kadanag. Taliwas kangit-ngit niya do'y gayuna, ang gamhanan nga Dios mupada sa iyang mga saksi. Karon, samtang niya din ni siyuta, kining maong mga saksi, kini sila mohimog mga panagna, prophecies. Paminawa pag-usab ang gisulti sa Pinadayag Kapitulo 11, 10 versikulo 3, nag-ingon kini sa in English. I will give power to my 2 witnesses, and they will prophesy 1,260 days, clothed in sackcloth, panapton nga sako. Ang Biblia nagkadayon nga kining duha ka mga saksi magsulob kini sila ingon nga nagbangutan as mourners. O niya, suds tulo og tunga ka tuig, magawali kini sila bahig paghukom, dili uban og kalipay kundi ubag kasubo, not gleefully but sadly. Musangyaw sila inuban ng kasubo ug mga luha. Sila musulti ngadto sa mga katawhan dinis kalibutan. Kung nagtuo kamo nga kanang nagpangitabo ninyo dili maayo, matnguni ninyo kini. Kung dili kamo maginulsol, musamot pagyud kana. Ang mga saksi
magsulom og panapton nga sackcloth. Mutindog kini sila taliwa sa publiko nga mga dapit. Excuse me. Ug muhugyaw kini sila ngadto sa mga katawhan sa kalibutan. Og baga kung sila isulti, maarang dawata ninyo ang inyong Mesiyas. Dawata marang ang inyong manluluwas. Ang paghukom moabot nganha kaninyo. Kung dili ninyo siya dawaton, mga laglag kamo. Ug dayag na lang, nga ang Biblia nagasulti ka nato, nga dinha sila'y talagsaong gahom, nga dili kasagaran. Ug kadto, mo'y nagapalig-on sa ilang tahas o ministry. Unsaon man nimo pagkaibaw nga kining duha ka tawo mga cook lang nga nanggitindog sa suok ug nagwali sama sa mga tawo nga usahay mo makita karong panahon na. Bueno, ang ilang naangkon nga gahom ana gihulagway para sa atong kasayuran. Ug atong mabasa kini diha sa kapitulo 11. Paminaw ra gud ni pagayo. And I will give power to my 2 witnesses, and they will prophesy. Ug ang Biblia nagasulti nga kini sila magapanagna sud sa tulo ug tunga ka tuig. Ang Espiritu sa Dios magapuno nining duha ka tawo ug makahimo kini sila sa pagbuhat og mga butang nga wapay tawo ang nakasaksi niini sukad. Okay? Now, ang ilang pagwali nagda kini og talagsaong gahom. Ambigod nimo. Ako ning isulti ingon nga magwawali as an evangelist. Way tao nga buot muwali bahig paghukom. Ug way taong buot muwali bahig impyerno. Ug way taong ganahan mosulti ngadto sa mga katawhan akong dili ni sila maginulsol. Adto gyud ni siguro sila mudangat sa eternidad didto sa linaw sa kalayo. Pan ato ra gud ning unang iparking kining pangutanaha sa makadiyot. Panalitan og tinuod yun eh. Unya, kung sa isulti sa Biblia, tinuod yun. Nga kung natong isalikway si Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, wa nagyulayang pagi. There's no other way. Nga si Jesus, mauray bugtong dalan, kamatuoran o kinabuhi, ug way makanto sa amahan, gawas kung pinaagi kaniya. Ug nahibaw kung tinuod yun ka na. Bueno, you can suppose it's true. Unsa man yung matang sa pagkatao ang kinahanglan. Kinsa naibaw nga kana tinuod ug wa gyud kini siya musulti ngadto ni bisan kinsa bahin ini. Naiuban nga nagaingon nga dunay mga kasimbahan na dinis nasod ingon man sa tibuok kalibutan nga mohimog dagkong accounting o pagpanubag ilabi na niyadtong mga pastor magtutudlo nga wa gyud nila isultihi ang mga katawhan sa kamatuoran about the coming judgment bahin sa paghukom nga moabot. Now listen and get this. Sa matag usa ka pulong na isulti ni Jesus bahis langit, siya nakasulti nagtulo ka pulong bahig impyerno. Wa niya pugngi ug likay kana. Wa siya mo hingok pag-ignore niini. Wa gyud siya mo ingon og di ko motuog na kana. I don't believe it exists. Wa siya mo ingon ni ana. Mas daghan siya gipad
gikapadayag bahin ini kaysa bahig langit. Panungitan sa akong kabahin. Miyagi man ko coronary triple heart bypass. Mga 28 years na karon ang milabay. O diha ako'y maayo batid yung cardiologist, surgeon, nga midis-dis sa akong lughan. Now, suppose, kadto siya nga cardiologist nako kinsa bisag nahibaw siya nga dinha ko'y sakit kasing-kasing, musulti lang nako, you'll be all right, Vic. Di na ka magginahanglag operasyon. Dili siya pananglit musulti nako sa tinuod kung kahimtang sa panglawas. Ug ang grabe pag yun, dili siya buot nga mahadlok ba ko o mabalaka ba ko bahin sa akong health condition. So ang pangutana, what could have happened to me kung wa pa siya musulti nako nga nanginahanglan ko coronary heart bypass? Do you know what I mean? So, if that is the case, then dili unta ngayon tong maong cardiologist to be in the medical profession, di ba? Mao man usab ang kahimtang sa tao. Patay siya spiritually, bisan tulog buhi siya physically. He is spiritually dead. Although he is physically alive, tungod ni sa formula nga Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. So, mao na, gikinahanglan siya og katambalan, he needs a cure. Kinahanglan siyang pahibawon, sultihan, bahis tinuod niyang spiritual o kahimtang. Kaya tinuod niyang kahimtang, he is lost. Nahisalag siya. Na siya sakit. O kanang sakita gitawag nato og sala. O di ba kita yung nagtawag niya ng sala? Na sa pulong sa Diyos. Mo na iyang tinuod nga sakit. Nanginahanglan siya og tambal. He needs a cure to his disease. Ug ang tambal nining sakita, nagahuwat lang nga pagadawaton o kanang tambala, mao si Ginoong Hesukristo. Si Ginoong Hesukristo, libre nga gasa, gikan sa Dios nga Amahan. It's a free gift. Namatay gud siya dito sa cross tungod sa atong kasalanan. Listen, and listen to this very well. Why lain nga tambal? There is no other cure nga nasayran alang niya ng sakit sa tao. Siya nga tambal, maura si Ginoong Hesukristo. Sabta ka na. Ang kaluwasan sa tao, ana lamang sa pagtuo lamang diha kang Kristo lamang. There is no other salvation kundili si Ginoong Hesukristo. Acts 16:31. Ug diha usab sa Acts chapter 4 verse 12, ang pulong sa Dios nagkanayon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Mahinungdan, ang duha ka mga saksi inubanan sa 144,000 ka mga Hudiyo nga mga ibanghilista atol sa tribulation period, kini sila magawali, magasangyaw ngadto sa tibuok kalibutan bahin sa sakit sa tao. Ug sila magawali bahis umaabot nga paghukom. Kung dini kini sila magausab sa unang-una metanoeo atol pa sa Grigong pulong, change of mind, repent. They're gonna wind up ngadto sa kapungot sa Dios, the wrath of God. Nga mao ang unsa? Lake of fire. Karon paminaw. Ang mga pastor teacher
mga ebanghilista o mga magwawali. Magapadayon kini sila sa pagwali o pagpahibaw sa mga tao may tungod sa ilang tinuod nga sakit nga gitawag og sala. O kanang sakita, maganudnod ka na kanimo, dili magtotoo ngadto sa impyerno kung dili ka matambalan ni anang sakita. Apan, aniya ko'y mayong balita. I have good news for you. Alang kanimo, higala. Aduna tay tambal. Tambal alang ni anang imong sakit. Kining tambala gitawag og dugo nga giula. Shed blood ni Ginoong Jesucristo. Og sa panahon sa kasakitan, tribulation period, mao gyud kanang panahona nga diin ang duha ka saksi uban sa usa ka gatos ug kapatag 4,000 ka mga Hudiyong ebanghilista mohimo niya ng maong pagsangyaw. Ilang sultihan, ilang pahibaon ang tibuok kalibutan may tungod sa ilang sakit sa kaliwatan sa tao. O nga ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo moabot na aron mo pahimutang na siya dinis yuta sa iyang gingharian nga mga lungtad sud sa 1,000 ka tuig, 1,000 literal years. Ang balaang kasulatan nagsulti nga kining atong gisgutang mga saksi magadag dili katuohan nga gahom. Ilang ipamtang ang mga kamatay, plagues sa in-English. O kini magkakahitabo. O sa tibuok nilang pagtagad ni ining kalibutan, sila mao ang mamahimong mga kampyon sa pagkamatarong, champions of righteousness, o sa paghukom batok sa masupilong kalibutan. Now, tingali mangutana ka niining pangutana bahay niini. Nganong makaako man ang Dios sa pagbuhat nining iyang buhaton sa panghinapos sa kapanahunan nga paghukom sa mga masupilon o dautan. Ug ang counter o sumbalik ko nga pangutana niya na mo gini. Unsaon o ngano man pong di man siya makabuhat niya na. Unsaon man niya sa pagkamatarong nga Dios kung nagasudong o mustanbay lang kini siyang mutanaw sa dautan nga dili niya kastiguhon o silutan. Unsa mang matang siyang pagka-Dios. Kinsa angay natong simbahon kung igo ra siyang magasudong sa mga dautan nga nagpanghitabo ning kalibutan. Karong panahon na nagakinabuhi kitas giingon ta og parenthesis sa pasensya sa Dios. Apan timan ni nga naay adlaw nga moabot nga matapos ra ang pasensya sa Dios ug ang kupa sa pagkadautan, the cup of iniquity, mapuno na kini siya ug si Ginoong Jesucristo ang maghuhukom sa tibuok kalibutan moabot. Yes, kining kalibutan na pagahukman ug ang Biblia nagpadayag nga human sa certain period of time kining naasoyng mga saksi pagalutuson, they're going to be persecuted. O niya patyon kini sila, o ibutang kini sila sa kadalanan, sod sa tulo o tunga kaadlaw. O samtang ilan ng kuhaon, o hipuso ng ilang mga patayng lawas, aron kini ilang ilubong, kini sila i-resuscitate pinagi sa Espiritu sa Dios. Ug dadon kini sila sa langit. Ug buot gud unta kung
mo'y mo wali dito sa kadalanan human sa maong hitabo aron ikahatag ang pagdapit to give the invitation. Unya may bawan na gyud nato nga kining duha ka saksi gidala na ngadto sa langit, miraculously resuscitated. Milagro nga gipabuhi pag-usab ug motindog lang ko uban sa pag-ingon og nakita ninyo ako bitaw mong giingnan. I told you so. Karon paminaw mo niining akong ipaibaw ninyo. Unsaon man nimo sa paghilangit? Be? How do you get to heaven? Saan man nimo paghilangit? O kung saan man nimo pagkaibaw bahin ni Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Ang Biblia nagaingon nga sa diha nga kining mga hitabo mahitabo din sa kalibutan. Ang matag usa ka mata, every eye, makakita o makasaksi sa pagkahitabo nini. Ang kada mata, ang matag usa ka tawo makasaksi nini. Ang gitawag og resuscitation dili kini pareha sa resurrection. Ang resuscitation ug ang pagsaka sa langit, ascension, nining duha ka saksi, makita kini sa kada mata. Kita mo? So, di lang kay maingon kini local event, kundi usagyod gini ka talan-aon a worldwide phenomenal thing nga hitabo. Now, nagsulti ang Biblia nga sa diha nga patyo na kining duha ka saksi, ang mga tao nga didto niya ng tungura, mga lipay bagayo nga magsaulog silang mga piging. Magparty ba? Magparty kini sila. They will have a celebration nga. Mura ning ilang pagselebrar panahos Pasko, Christmas party. Ug ang libros pinadaya, Kapitulo 11, versikulo 10, nagkanayon, malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon nining duha ka saksi. Sa ulogon nila kini pinagi sa paghinatagay mga gasa. Tungod kay gipaantos man pag-ayo ang katawhan niadtong duha ka propita. So, mag-Christmas party ang mga katawhan na ng tungura. Mao ni unsa kang hilad. Manggi-exchanging gifts sa mga tao. Mga lipay, magsaulog tungod sa kamatayon ng duha ka saksi, kinsa matud pa nila, nagahasol, nagasakit, nagatulisok nila ang buot kong ipasabot sa mga katawhan. Sabi nimo, kining maong hitabo, usa lamang kinis mga kasaysayan nga atong mabasa o matun-an diha sa libro sa pinadayag, the Book of Revelation. O usa sa mga kapitulo nining maong libro, bahin sa duha ka tawo nga gitawag sa Dios nga mao'y magadala sa mensahe sa mayong balita sa kaluwasan, niya ng pinakadulom nga panahon nga nahitabo, sukad nga nasinati sa kalibutan. Kaya ba ka? Kung muadto ka sa libros pinadayag, imong mamatikdan nga naay mga madulom nga mga dapit. Apan sa matag dulom nga dapit, na ay tawgon taog parenthesis sa kaluoy sa Dios. Kaya bigod nimo, ang Dios dili mo biya sa iyang mga katawhan nga way saksi. Di man gyud kumutuo nga biyaan sa Dios kining atong kaliwat. Our generation ba nga way saksi. Sayod ka nga na ay daghang mga katawhan sa Dios nga nagasangyaw sa mayong balita sa kaluwasan, ingon man sa pulong sa Dios, pinagi sa telebisyon, sa radyo, sa YouTube, sa kanang social media, ug uban pa.
O ang Dios nagapadayon sa pagpadangat ngadto sa iyang mga katawhan, nagaawa kanila sa pagduol kaniya ug paghinulsol ug sa pagdawat sa tambal alang sa sakit sa sala, sin, sickness ug espirituhanong balatian. Nagadilaab dala ang maayong balita sa kaluwasan ni Ginoong Jesucristo. By this time kinahanglan nga maayo natog sag-o ning tuhop na gyud kanato ang bahin sa maayong balita sa kaluwasan. Kanusa asang dapita ug unsa-unta sa pagpahayag niini pinagi sa enabling power sa Dios nga Espiritu Santo. Hugot ang nagatuo nga mobalik si Ginoong Jesucristo ug sa iyang pagbalik. Ang Biblia nagasulti og kinsa kadtong wala motuo kaniya matubang sa dakong puting trono sa paghukom, great white throne judgment. Ug kini sila pagahukman pinasikan sa usa lamang kabutang. Nahisulat ba ang ilang ngalan sa Lamb's Book of Eternal Life? Ang basahon sa kinabuhi. Kay kung dili ang ilangan makitaan nga nahisulat sa Lamb's Book of Life, dili sila makasuod sa langit. Dili. Pangutana. Unsa may buhaton sa tao nga iyang ngalan may sulat diha sa basahon sa kinabuhi nga iya sa karnero? Tubang pinaagi sa ilang pagtuo kang Ginoong Jesucristo aron sila mamaluwas. Imo na ba kanang gibuhat? Imo bang gituohan si Kristo? O si Kristo lamang? Paminaw. Ang kaluwasan, mao lamang ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Maunay kaluwasan. That is salvation. Ana ni mo basa sa pagpahayag niini diha sa Acts 16:31, John 14:6, John 3:3, Acts 4:12, Matthew 7:13-14, John 3:36, o Ephesians 2:8-9. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, salamat. Niini matamis kay gayon sa among pagpakigambitay kanimong sa among mga pulong. Salamat o Diyos sa among pagpadaya kanamo bahin niining doktrina sa pagsakgaw sa simbahan. Nga kami nga imong mga anak, among gibati ang pagkahinam nga kini mo ambot man gayon. Salamat o hinaot nga kini magadugang ngayon sa among napundo na nga mga doktrina. O ako nagaampo nga kini mo tuhop mga do sa mga alimpatakan sa imong mga anak. O niadtong wala pa'y Kristo silang kinabuhi, makaamugo sila nga usa lamang ang paagi sa kaluwasan. Ang pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Salamat ni among Bible study. Pinaagi sa Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.